Moabot sa 5 ka mga personnel sa Mandaue City Hospital ang nataptan sa COVID-19. Ipasali ginoon sa guba nga giatiman nila ang pangnihanglan sa maong nga mga personnel. Ang detalye ni Nico Serino. Padayon nga nag-atiman ang Mandaue City Hospital sa pipila ka mga COVID-positive patients. Sa pagkutlo ning balita, may 8 ka mga pasyente nga na-admit sa Tambalanan apan sagad niini asymptomatic ra. Matud sa OIC Chief of Hospital, kung grabe ang sintomas, ipabalhin nila sa dakong Tambalanan ang pasyente. Kinahanglan yun nga i-refer sa tertiary like kanang kinahanglan na yun o kanang mga McVet kay maglisod o ginhawa ato na silang i-refer sa Vicente Soto or sa hospital of choice nila. Samtang moabot sab sa 5 ka mga personnel sa ospital ang nataptan sa COVID-19. Naglangkob kini sa 4 ka mga nurses ug 1 ka lab technician. Sa staffing, i-adjust lang namo ang ilang schedule. So, ang katong mga na-admit is kuha na to sila. Nakato na to o kanang 14 days quarantine. Samtang napahimutang na sa likod nga bahin sa City Hospital ang refrigerated container van nga gipalit sa Mandaue City. Gamiton kini isip temporary mortuary sa ospital sa mga mutaliwan gumikan sa COVID-19. Dinhi temporaryong ibutang ang mga namatay samtang nagpaabot sa schedule sa ilang lubong o cremation. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.